Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Maukini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ng Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Imposumos aliquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, og sa katawhan kutob sa mabot sa tong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maayong buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kini ka po niya boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mo'y pa na makikuban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mga higala nga Miyerkules o gapit sa 8 na. Nining buwan karon mga higala sa Enero tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon na pagtaga ng mga issues nga may labot ang lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Din hilamang gihapon mga higala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Sa pikas bahin usa ka warrant of arrest ang ni gawas mga higala na lutsan mga kahigalaan kadto tuang na isyu mga higala nga membro sa LGBTQ nga mao si Jude Bacalso. Straight to the point. Nainundo mo itong Jude Bacalso may galagi, dayunan magitog pasakag kaso mga kahigalaan sa ka waiter ha nga iya mahigalang ipakawawan diya sa usa ka tindahan sa Ayala. So mo to mahigala nga may pasakay gyud og kaso o tungod niya na evaluate kini maong kaso og nigawas ang warrant batok ining Jude Bacalso. Straight to the point. Sa matubang gid sa og kaso mahigala nga to sosgado na. Posible nagkapiyansa na baka ni karon or unsa ba kay nahitabo mga sukin tigpaminaw ha. Murag nagkapiyansa na day kay bilabol naman ning maong nga kaso. Pero iyan ang atubangon ngadto sosgado mga sukin tigpaminaw. Straight to the point. Samtang outstanding debt sa Pilipinas ni saka sa 16 trilyones base sa report sa Bureau of Treasury. Straight to the point. Para kung giingon may gila patindakuan atog utang 16 trilyon na ang utang sa Pilipinas mga kahigalaan. Ang atong population may gila 110 more or less million Filipinos. Unya ang utang 16 trillion. Bida, hasta Pilipinong wa pamatao na anay utang kasamang kay. Ato lang ning ipaagi kataw-katawa mga higala pero mao ni ang subo nga kamatuoran. Og unya mao ni mahigalay atong hatagag pagtagad kay porbida. Naunsa naman ning kalakiharon unya wag tuo mga higala ang daw nagsabwag lang og kwarta. Ato ni hatagag pagtagad sab karon nga buntaga. Kinig uban pa mga isgutanan. Yan na po mga higala mga survey sa senatoriables nato maning Disyembre mga kaigalaan. O kini mga isyu sa kauluhan labot mahigala sa National Security Council. Kiniguban pa miskutanan niyo mabate exclusive over DYHP RMN Cebu 612 sa dial sa inyong mga radyo o sa 93.9 IFM. Straight to the point. Medyo pa may kay kisaw sa Manila kasama nga kay usahay magsunod-sunod ang mga balita dito kisaw kayo karon medyo wala pa. Medyo katong giingon nga impeachment ikaupat nga impeachment complaint murag wa man namingaw man. Unya sako nang giingon kung dunay ikaupat bisa pag ikalima ikaunom bisa pag napo unya di makakuha og 1/3 votes mahimong why nada kanang maong impeachment complaint. Igo na lang gina sa mag-issue na lang gana mura na siya kana na ang at least naghahatag ka og statement na lang sad nga nag-file og complaint na pero wa gyud makaarangkada mga higala. Di gyud pod pwede og di nila ni aksyonan ang man mahigalag bahala kung sa sunod nga mahitabo sa sunod nga steps pero ila gyud ning i-endorse
o dili makakuha og 1/3 votes, da why impeachment mahitabo gyud? Wa nay lain. Wa nay lain nga shortest way kana na lang pagkuha og 1/3 votes sa mga congressmen aron nga mulaktaw na sa regular procedure pagpahigayon og impeachment mga sukid tigpaminaw. Straight to the point. So kini ni ang katong uban butang ta lamang og dunay nagtagay-tagay sa daplin o katong mga bag-ong pasar baka sa Bugasya wa pay mga lingaw bag-ong kapasal sa bar kay ato lang ning kuan kalingawan og file. Pwede sad bisag unsay mo hunaan ron basta tuwa na bukas Manila palinal po ka mamilite. Buhan mailhan-ilhan po ka, kay interviewon ka sa media, depende po og matagad po lagi. O wapon mahigalay klaro ang grounds, niya nanundog na po sa unang mga grounds. Wapon na hinoon, ingon po na, pariharaman. Gyud, mabutang na gini mga higala og why nada. Kay kinahanglan kung gusto nga impeach mahigala si Vice President Sara Duterte Carpio, 1/3 gyud. So, sa man ni og dili maka 1/3 nga kining mga congressmen dako ra ba gasto mga kaigalan ug imo gong iagi og regular investigation maura man gihapon. Human naman na dito sa Committee on Justice, dito sa Quadcom, human naman to. Human na may galas Committee on Good Government. Actually, mabalik lang yun. Mura na siya gibalik ang mga witnesses dito. So, ang buhaton ini mga congressmen, kung gusto gud sila, magkuha sa 1/3 votes para nga mulaktaw na. Dili na moagi og regular nga impeachment proceedings diri sa lower house. Bahala na ang Senate. Basta i-impeach lang nila sa lower house, bahala na ang Senate og ila bang i-convict o di ba. Problema na nasa sa mga senador. Basta at least naka-action mahigala ang lower house. Ang problema ron mahigala wa man. Wa maka-action mahigala ang lower house karon. Unsa naman hapit naman pizza 13. Wa na ang atong ihap nitong Disyembre wa naman. Misa de Galio naman. Karon atong ihap ini wa na. Karon pizza 9 masugod ng Misa Novena Santo Niño. Unya og mahuman ng Misa Novena wa gyud impeachment na wa na gyud. So ang ilang lauman na lang ini i-file na lang gyud na ang mag-inyong katulgan na diha. Og dili kakuha og 1/3 votes, i-file lang gihapon na ngadto sa Committee on Justice. Bahalag adto na lang kutob na mamatay sa Committee on Justice. Kay og dili na nila i-file naman na ron sa Secretary General. Iduso na ngadto sa Speaker. Ang Speaker mo duso na ngadto mahigalas Committee on Justice. Mao may procedure. Bahala og di kakuha og 1/3 votes aksyonan gyud ninyo. Mga congressmen. Sa pag-abot sa Committee on Justice, dito ra kutob, mamatay ka ng maong impeachment complaint. Kay wa man, mahimo mga higala nga sufficient, may insufficient in form sa substance, o bingon ta sufficient, butangan mahigala og fornisan og copies VP Sara, wa nay oras gyud. Diha sa Committee on Justice, diha ra mahilis na, og sa Bagyo pa na kay, nahilis ra dito sa dagat. Mola ni mahigalay atong mao na mahitabo gyud. Kay ngano man di makarangkada. The only way nga makarangkada kini 1/3 votes gayod. Unya miingon man tong uban nga gahapon kuno tong Lunes pa kuno nagyod makakuha nag 1/3 votes sabay 1/3 wa man. Hantod lo na mingaw man. So malisod ni. Usa may sunod may tabo. Og ma-file na kining impeachment complaint, di man na pwede dili maaksyonan karon. Mag-ihap na pod og 1 year. Una pa maka-file na po og balik parang VP Sara. Nianang panahon na kumo-file o balik medyo mabutang na mga higala og nawa na ang kuan, murag nabugnaw na daykin. Nawagtang nang momentum. Manay prangka-prangkang pag-istorya ha. Straight to the point. Kung pabuton pa next year, file na po after 1 year, wa na ang momentum. Unya ni anang panahon na after ni midterm election, mosugot ang sarili, ang presidente after sa midterm election, mahimo na siya may galang lame duck president. Straight to the point. Wa na. Murag ma minus-minusan na niyang power,
kay human naman tunga-tunga mahigala si ang termino. Ang ubang mga senador ana kanang ubang mga congressmen pwede na magdi na maminaw kay total ang 2028 election presidential election naman. Mo na nga medyo mawad-an na o kagahuman ang presidente kung tuan nas midterm. Pero kung ilag yung tuyuan, mahimo gyapon mo na nga crucial karon ang mga nanagan pagka senador. Crucial ni. Kay pila man kabuk senador mga higala ni Marcos. Pila ang kang Duterte, pila ang sa LP. Ato ni may galang isgut-isgutan kay kini ni ang ang mga nakasud mga higala sa latest nga survey kining mga backup ni Marcos nga mga senators, nga senatoriables iyang gibackupan mo nakasud pero kung atong ianalisar bisag dili ni backupan inday kin makasud magyapon ni sila. Butang ta may gala sa iyang linya ni BBM Lacson kini si Vicente Soto, kinisas Cayetano. Bisa pag dili na sa linyang Marcos, kusog naman daan. So medyo dili ina na kadako gyud ang utang kabubuton nga naaka sa administrasyon nga ticket. Ato na hisgutan na karon tawo. Malamang sa pipila ka pahinomdom. Straight to the point. Now atong balikan mahigalang survey, Kay niadtong Disyembre niya maning survey mahigala sa SWS. Kining social weather stations. O niya kini mga surveys karon inday kin bantayanan kayo. Kamo inday RB diha, kamo sa newsroom. Daghang mga surveys ang gawas ron. Tungod ining eleksyon mahigala ba? Daghang kay mga survey na bisag unsa na ning uban, wata kaila ning uban gani manggawas. Mukalit tagtumaw, Pero ang atong naandan gid inday sukad pa sa una kining Pulse Asia og SWS. Mao to naandan. Kining ubang survey manggawas ni mahigalang uban kay tungod ni mga kandidato nga magpa-commission og survey mahigala niya ni commission survey sila mo ay naguna. Di na lang kay ko manaway gyud sa dining survey mga kaigalaan kay kami ba pos radio ba prangka-prangkang pag-istorya real talk lang sa gyud mga sukit tig paminaw do naman may service KBP gyud. Pero do na po iban maghimuhimog survey sila po yung number 1. So, maura gyud ang istorya kay ngano, kuan man pud ni karon. Iyahay na nag-discard pero panahon na kay buhan mahalinan pod. Mao po ni mga senador, kabantay mo pida, inig-survey. Di ay nag-una dire, di ay survey po mahigala manggawas inay-lain. Unsa ning uban mga survey kadaghan na ni day ukba, unsa ni ukba? Di apoy tanggiri, unsa ba ning di apoy kuan laglain-lain lang yun. O sana nga na, okla? Kan, sulbiha? Wag hinungdan kining uban. Ala, iyahay na lang mahigalag kwan. Okra sulbi? Ato na agi katawa mahigala. Pero ni ang SWS, mula akong basihan ng kining survey mga higala nga nataanda na to ba? Kining SWS o Pulse Asia. Daghan kay mo, feed na ko, survey ko, ay nalang kuha ng kay bina. Kapoy ka na parehari po nagkuhan bitaw. Kaning, iyahay lang kung kuhan kay. So, harita sa official. Pareha ba na to sa radyo na may official yun, HP o IFM kasamang kay, Harita sa official overall number 1. O harita mahigala ining lain-lain ng survey na iban, magpa-commission o survey. Jesus. Nakaroon, ang kumbasihan kining SWS lang, Sa SWS survey, mahigala kay ba mamog na unsa? Ay, nakakita naman mo ani, pero ako lang ng mahigalang balikon kay atong analisaron, no? Pila ka buok ang nakasod sa mga gi-endorse ni Marcos, BBM, daghan ng ilan nakasod. Pila ka buok ning kang Duterte, o pila ka buok ning sa LP. Ngan lang talaga po nag-LP, kay sinuray lang mahigala, kining Liberal Party, medyo napamagya pa mga loyalista, Ilan na lang usab-usabo ng color, pero na yellow, na pink naman lang na unsa na po ni karon. Tapos tinuray na din mga kagalaan ka na bang, puro paniha bag prinsipyo, inana no? Kay doon naman po, in fairness nila mga higala, mahimo man nga, di lang tamo color yellow, kay murag nabasa man, alitas pink, di lang po tamo color pink, kay kuan. Alta, pero ang prinsipyo na, gyapon, in fairness nila, doon naman po mga higala ay mga katarungan, Doon naman po yung mga prinsipyo nga unsay mga baruganan po.
In fairness, mga higala, kay muisgot sa kag mga kuan namang gyud sad. Doon na may mga lain-lain tag mga taste ba. Mabitaw mga tutag karinderya bitaw kay ikaw ganahan ka balbakuha ako na. Ayaw sa pud ayaw ka nang humba man ako. Oh. Dapoy usa gusto paklay na na. Sumo ka na nga magkalain-lain kita. Bisa pag magka friends mo din ha, unsa pa mo kasuod nga barkada, inig adtog restaurant, inig ukab nimo mahigala sa karinderya pananglitan, inig ukab nimo sa kasirola, ganahan kag munggos kay, kani ako munggos. Tapos isa ni okra po akong gusto. Kani ako sa man kini lang kwan, pinakbit na ha. Sa na muna ato lang respetaran po ning atong mga kauban og unsa ilang gusto. Mao po ni sa politika day. Ha? Og nyo ingon, Duterte me. Oh, sige. Dapoy mo niya ka, LP me na. O dapoy mo na, BBM na. Ato lang respetaran sad. Nya, kanay mahigala sa mga senatoriables, maumampod. Kaya doon na may gipang-endorse ni BBM. Doon na po'y gipang-endorse mahigalang Duterte. O doon na gipang-endorse pod. Kining LP mo ragwa naman sa mag-endorse day. Ihay lang po ni paningkamot sila. Ha? Pero in fairness, baya ni Kiko Pangilinan o ni Bam Aquino, naningkamot baya po sila mga kahigalaan. Bisan karon to odugwas sa masod sa top 12, pero may dako pagposibilidad nga makasud kini sila. Ngano man kay nikugi baya pod og kuan gyud nikugi baya pod og kampanya sila si Kiko og si Bam. Pero unsa naman ilang partido dai si Kiko Pangilinan wa naman mudahan sa kuan no. Unya ngani ato nakita tong kuan usa ka survey mahigala. LP ga po gidani Kiko Inday ken? LP ga po gidani or independent no? Independent asas Bam Aquino. Oo. Kay kinigong uban mo kuan magod nya ang kang Bam gani di naman unsa man ning KNP? KNP man ang gida. Bago na ni partido ni Bam na sa mo kuan sa LP tan-aw naman yung video dili maayo ni dagana ay. So ang sa PDP Laban kini si Bongo PDP Laban og si Bato de la Rosa. Sila may ni Barog sa PDP Laban. Sa gipang-endorse may galang BBM, sa gipang-endorse ni BBM napo man siguro nang nakasuod nila day. Ang medyo na kuan, pero di pa po nyo kumansaan ha. Si Abalos, medyo na slide si Abalos ha. Medyo na slide si Abalos, medyo na slide mahigala si Tolentino. Pero pwede pa rin musaka sila. Pero kinimagod si Erwin Tulfo, number 1 man ni hinuon survey. Ang kining usa ka Tulfo, wa man ni ma-appeal sa ilang kuan inday. Wa ni ma-appeal sa ilang gi-endorse ni BBM. Puno sud man. Kinis bin Tulfo, mahitabo gining kalakihan ron tulo ka Tulfo kining atong Senado. Naay tulo ka Tulfo niya kini si Bong Revilla number 2 ra ba? Kini si Bong Revilla paminaw ko mga kaigalan di man maghisgot tig mga daghang mga plataporma unsa pa iyang mga plano legislation na wa na mo budots-budots sa ni dito ayos na. Sa una bitong eleksyon perting pangugat mahigalag kampanya sa uban pero si Bong Revilla ni budots man lang. Karon akong duda ni Bong Revilla lahi na kini yang kuan budot gyapon pero kaning kantaha ay kini sikat dai kini duda ko mo sayaw sa Bong Revilla ni wala daog na ta. Tanawa ha. Kini mi sayawon na niya. Wa na klaro na pattern. Hiya mo na. Kini may pinakasikat nga kantaron. Mura og mo ba ni pinakasikat ron Idol Boyke? Ikaw may suito Idol Boyke, Idol Clint. Og ikaw Idol Mikey. Duda ko kini mo sayawan Bong Revilla no berto na gunanda ano. Pastilan. Unsa may mahitabo ka na sa to Senado no? Do na nya matulo ka Tulfo ni dito. Kining usa ka Tulfo tan-aw ko may tulo ka Tulfo dito tan-aw sa exhibition ni dagag president. By 2028 delikado. So kini Sara Duterte Carpio karon murag ligon ni sa karon. Wata kasabot 2028 kay base niya hinuog nga usa ka Tulfo tulo naman ta Senado. Ala dagani lag usa dito sa presidente. Kinsa may butaran kay ang administration ron prangka-prangkang pagka-istorya medyo wa sila kandidato ron. Ang magilang ipugos Martin mo ibangga ni Sara medyo malanganin man. Or mapugos ang admin nga ilang sponsoran sa Tulfo. Tulfo na ito sponsoran para na ikabanggang Sara. Nan kanto sa Lini Robredo, posible man itong mabalik.
Og pananglitan ni dagan tong mayor karon sa Naga og mudaog to niya makapakitag maayong showing sa Naga. Basig mo balik to mga higalas lini. Kini ha, tanaw na to. O kini, nakabasa naman mo ani ba, pero ako lang ning analisaron ha. Ato ning tuyo mahigala kay para ma-analyze atong maayo ni pila kabok ka nakasod sa admin, pila kabok nakasod sa kan Duterte, pila ang sa LP kay kini man gud crucial ni sa impeachment sunod tuig. Di naman ni madayon impeachment ron. Sunod tuig atong tanawon mahigala, pero balikon ko kung ma-midterm election na ang sunod mahitabo ini mahimong limdak ang presidente. Ako lang patukar ni okay, mora duda ko Bong Revilla mahigala ma-organisayawan Bong Revilla bahala mangugat ang uban. Di ba ka makatawanan mahigala ning atong ang atong kongreso ning kalakiha? Naana dito ang mga artista. Tuan naman to daan si Kuan, na si Bong Revilla, na mga higala si naghana ni nila no. Onya si Willie Revilla mi ayay ito ana. Di ba ka ni tuko dito noon time show dito sa Sinet? Kini si Kuan, kini mga Lito Lapid, wa naman. Kuan naman sila daan yun. Dagko naman yung mga score daan. Pero man ako ngayon, endorse ni sa ni BBM, admin eh, but remember nga, dili ni mga higala ingon nga, si BBM yun nakapadaog. Nga naman, kini mga tawhan na bisag dili ni mo i-endorse ni admin, mudaog man eh. Kini sa Lacson, Tito Soto na, giapil ni sa admin nga linya, pero manaog man ni mga tawhan na yun bisag kwanon, ha? Kini mga tawhan na. Anya, mo nang crucial kayo ni ang kadtong mga dumadapig ni BBM. Hala, butarin ninyo nang gi-endorse si BBM. Kadtong dumadapig ni Duterte, hala, butarin ninyo na kana si Bato o kana si Bungo. Ang kining uban mahigala na nya pa si Kuan kini ni ang Philip Salvador medyo layo-layo man. Ay nalang po nakapilas kay Buloy. Kadtong mga LP, apila ninyo na si Kiko o kana si Kuan, si Bam. Para nga doon ay representation dito sa Senate. Online ginibahaton be. Aron mahibaw ano to ni human selection makahibaw na gyud nga kinsa may naapay mga loyalista gyud naa diha mga sukid di paminaw. Unya crucial kayo ni balikon ako kini mong survey wa na to matiwas ni ikaw na may oras pero crucial ni ato ning tiwasog analisar ha kining mga nisod sa survey. Unya crucial pod ang National Security Council kanang isyuha mahigala ha. Ako mong pahibaw-on nga ngano ato nang analisaron ron. Straight to the Now, point. ato pagtagad mahigala itong dugang mga hisgutanan o dugang mga reports karon. Ato sa paghisgot-hisgot sa mga issues mga higala, no? Ato lang agad-agaron ang atong oras ron mga sukintig paminaw. O doon na gitay enough time mga kahigalaan, ha? Straight to the point. Pero kining survey bitaw sa SWS, o atong tan-aon mahigala nag-dominate dire ang mga gipang-endorse sa administration. Pero atong analisaron og maayo kining mga tawhana sa nga gipang-endorse. Pero di ni kinahanglan endorsement sa mga tawhana day. Pagkaplangkang pagistorya kini si Kuan Pia Cayetano bisag asa ni nga partido dagan daog man eh. Kini sila si Kuan, kini sila si Tito Soto. Lacson, bisag asa ni pamutang Kuan gini sila. Is Lacson basta senador lay daganan mo daog man gini. Pero mudagan na ganing mas labaw pa senador medyo maglisod. Ambot ka na Stulfo. Andun naman yung mga tao, kitanaw na ko may gala kining pagka-presidente, kuhan gina siya. Sagol destiny, indekin. Sagol destiny, di na basta-basta mga sukit ng paminaw. Doon nagay kuhan nga, para imo gina. Muna nga, di na lang kita maglalis kayo, ang uban may gala, magpinatyanay, pahapit ng mga silingan. Sa mga kandidato nga ilang gilabana, no? Kay tanaw na ko, doon na mahigalay destiny, ining pagka-presidente. Kini senador-senador, daghan maguna mahigalang managag senador. Medyo kuhan lang, no? Medyo lahi mga sukintig paminaw. Kanya sa pikas bahin dilipod sa ato mahigala nga mga isyu si Jude Bacalso katutuang nahinumdum mong Jude Bacalso katutuang iya mga higalang gikasab-an tong waiter di sa may Ayala. Mo ni mga dagko ron nga mga balita no. Kini ni ang okay, so mo ni mahigala ang nahitabo no standby sa kasama nga Idol Tweety kay naputol maguto. Ako sa nga hisut-hisgutan migala si Jude Bacalso nagawsan gyud og warrant.
No, dunay warrant of arrest kani gawas katong usa ka kini ni ang bayot. Mas maayo mo kunong tawgog bayot kuno sa tawgog mahuyang. No? So ato ning tagaag pagtagad sa Bigalan nagawasan kag warrant of arrest. Ambot o nakapiyansa ba ni or madakpa ni delikadong mapriso ni. Standby mga higala. Okay, standby mga kaigalaan ato ning tagag pagtagad ron kay kuan gyud, nalutsan gyud og warrant mga sukid paminaw. Tungod ni sa insidente sa misgendering matud pa nga nahitabo niadtong last year kung nahinumdum mo mahigala July 2024. Nahitabo mahigala nga niadto jud Bacalso makagalaan sa Ayala unya naon sa bang hitabo ang kinini ang doon na may waiter ditong iya manggi pakawawan. So ni kiha magitong waiter. Pagkiha mahigala to nagawasan og warrant of arrest si Jude Bacalso. Atong subayon no basin nadakpan baka no? Sige karon tisgutan no to malamang pipila ka pahinumdom. Straight to the point. Hinumdom mo mahigala katuto ang atong isyu. Medyo nahimo mo tong katawanan gamay, Pero sensitive kayo ani ang kuan Naka-attend man ko ini kay do natoy atol sa Press Freedom Week. Nagpasiugda to mga higala ang kinini ang atong mga organizers sa Press Freedom Week nga kinini ang hisgutan tong kasong July man ni nahitabo nabalik og hisgot pag September kay Press Freedom Week man to indaykin. Naka-attend gani ko ani dito kay imbitar ko mga sukitig paminaw igo na sa ko nang utana mahigala og naminaw ko sa explanation ni Jude Bacalso o niya na kapangutana lang sa tamang higala may justify sad siya sa iyang version mga sukitig paminaw no. But karon ang husgado nakakita man og probable cause o naka-issue og warrant of arrest. So gisuhan ni warrant of arrest kining kasuha may galan Jude Bacalso mauni katong nikaon siya may gala sa Ayala unya nasuko siya nganong gitawag siya og sir kay tungod sa iyang gisulot dapat ma'am. Sa pagkakaroon manggod mga kaigsunan medyo konpas pagkakaroon medyo alanganin pag mga panahon na tinuoray lang kay medyo og panalitan god og usa ka mo respetar man ta no para nako respetaran to tao ra masada sila pero kita lisod man pud kay kita po'y malibog ug unsa ba itong itawag aning kalakiha mamba o sir sa man ang atong awhagon ning mga sakop ining LGBTQ nga dil amon mo masuko pod kay lisod man kay inyong ikasuko ginang kalakiha ang kini mga tao nga andam og taganang mo tahod, andam og taganang mo respeto ba? Kami mahinoy masayop ni kalakihan naunsa nan dagana. Di man pud pwede nga kanang nagsulot ka karon og kuan kay naman pud daghantag na sugatan labi na sa academe. Ako daghan mo ko mga professors kaniadto nga medyo dili ba inonta street gyud nga pagkalalaki. Medyo bayot. Ibutan ta lang kay mas ganahan mo ko sa tawgog bayot kuno indayken kuno sa tawgog mahuyang. Di man mi mahuyang sir. Tawgan lang bayot ay nang mahuyang. Ang ako nahibaw-an po na si Dr. Joseph Tubilan. Good morning nimo Dr. Joseph Tubilan. Kay nganong inyo magmahuyang kuan man gani sila man gani maoy. Labi na mga saligan mga higala diha mga decoration ug uban pa mahigala mas ligon man sa babae gyud gani. Nganong tawgon sa mahuyang mas may pay tawgon og bayot. O kining mga membro sa LGBTQ. So kini si Jude Bacalso, kung man ni siya, doon naman ni programa sa television kaniadto. Host kini, unya, doon na po ni mahigalay kolom sa pamantalaan, medyo na ilado sad ni siya. Media personality kini mahigala sa entertainment nga aspect. Ug unya, kini ni ang niadto siya sa Ayala, pag adto sa Ayala, iya day ko nung friend to mahigalan tag-iya ining restaurant. Nya luoy man pud kayo mga kaigalaan og kini mga waiter nga naa diha ni tarong lang po nagpanarbaho di man ko magkatuo anang waiter magbugal-bugal kay kuan guna kanana ang part guna sa imong trabaho part sa imong sweldo unya siyempre kanang mga customer niya imo ginang ayuhon na aron mo balik pa na kay importante man gud ana may gala mahalin anta no ang tag-iya mismo mo gimasuko nimo og kuan sumones Jude Bacalso asa matong good morning, Jude, ha? Lagi tayo katawa, may galamao ni ang picture sa Ayala. Okay, ato ning pagtagad mga higala ha kay kinini ang yan doon ay mga activities media sa una siya maguti mo host mga sukitig paminaw, no? Karon nagausan gyud og warrant. Mikiha man gyud katong mga waiter kay naawawan man sa mga kagalaan.
Ang kaso nga gipasaka, ubay-ubay man tong kaso nga gipasaka, pero murag usa na magkawarrant ni gawas. Basin og nag-ung-ung pa siguro tong uban or unsa ba kaha. Atong pagtagad mahigala ang report una ni kasamang Arnold Bustamante nini maorasa. Kay siya mo'y nakasunod sab ini mahigala nining pag-issue og warrant. Sa man nadakpan ba si Jod Bacalso? Yes, kasamang Arnold. DYHP RMN Report. Okay, gamay lang kayo mahigala itong balikan ha. Kay nag-adjust pa mga sukit ng paminaw sa iyang signal ron. Okay. Okay, atong pagtagad mahigala ning maong sitwasyon ha. Gamay lang kayo atong balikan si kasama nga Arnold Bustamante. Unya kini mo nahitabo ato sa Ayala sa dong ato sa toy pakita tong Ayala be. Kini mo ni si Jod Bacalso no. Okay. But kini ni ang tubag sa aning ato sa korte, ato lang pasagdan mahigalang husgado on sa iyang desisyon ani, but mo ni ang atong update sa pagkakaron no. Nagsugod ni mahigala lagi ni atong July, pero nahisgutan nagbalik niya atong pagka-September atol sa Press Freedom Week kay gi-appeal man sa gisgutan bitaw ang ni atong hisgutan sa kining mga mga terminologies nga gamiton kay hasta mga pronoun gani mga pronouns karon mahigala ubay-ubay naman no. Kaya itong naandan mga kagalan sa una og maghisgot tag English arita may noun. Kanang noun sa figure of speech. Unya, ang kanang mo-replace ka sa noun, kanang pronoun, gamay ra man na kaniadto. Karon ni daghan man nig maayo. Midaghan nig maayo mga kagalaan kay tungod ining matawag nato nga na may ikatulo mga higala nga sektor karon. Sa una, moingon man ka he. Og laki he, og babae she. Karon og kini mga bayot unsa may atong ipatawag? Dili pod he, dili pod she. Kay masuko niya. Musugot kunos lang nga tawag og it. Ikaw remark og RB, kamo sweet mo grammar. Unsa may tawag nila? It unsa man? De? Unsa man okay sila mo patawag og kwan? Kay kita magud kita mahinuon ni kalakiya gitudloan magud ta ining grammar kani adto pas elementary, high school og college. Naanad ba ta sa kinini ang katutuang simple ba? Bisa ka nagsimple ba ng uban ganyan, nagkalisod pa maganin niya karon punan pa ginoon ng pronoun daghan sa mouth. Nagibog pa maganig understand tong uban sa grammar mahigalag pronoun karon na papunan pa gyud dugang nawa na nasamot nagkalibog. Ato lang nagagi katawa mga higala no? Na kinini ang kay ang tungod atong insidente na tong 2024 last year July nga pag-adto niya mahigala sa Ayala iya man ning pabarog ning maong lalaki kining waiter kay pagduol sa waiter ang background ng istoryahan lagi kung mahinumdom ta pagduol sa waiter ingon sa gisir siya so pag sir niya nasuko si Jod Bacalso nganong sir nga ang iyang gisulot binabay man. Yaw saon taman ron karon og ang tan-aw manggod sa tao. Tan-aw malibog man karon. Unsa may di man pud tanan pod niya naa sa kini ang mga bayot nga masuko og tawgon og sir og ma'am. Manang manlibog ta ha. So kung magsulot og binabay sa automatic na ma'am na lang. Og taas og buhok automatic malibog man ta kay kana bang taas og buhok naman po'y taas buhok nga dili bayot. Kana mga rocker maglungi herman sad. Isod kayo. Nga tong gitudlo sa eskwelahan kana laging pronoun mahigala laki, babae, butang. Ari ka mahigala sa pronoun. Ako lang ni mahisgutan ng gamay karon kay ni naman tayo ning hisgutan ni Jod Bacalso. Og ari ka sa nominative case, objective case, og possessive case. Og imong subayo na dunay lalaki, first person plural, first person singular, second person ari man ta magka-problema sa second person or third person ari ta magka-problema sa third person na follow nimo inday RB o kasamang remark ma-follow nimo ang first person may problema kay I man I so nominative case first person nominative case I first person singular, first person plural we dili kita malibog. Second person you. Bisa pag usaon you man gyud. Mo na second person.
sa nominative case. Pag-abot sa third person, og laki he, o babae she. Ha? Tulo mo na, he, she, it. Asa man saan sa it? Muna libog ta kay kanang it sa butang mo na. Og lalaki, he, gituduan man tas tong mga professors kaniadto, ha? Atong mga teachers sa elementary grammar, nga rin sa English grammar sa high school, og hangtod sa college. Og lalaki gani, he. Giingnan man tas tong teacher kasamang kay, di ba kay? Hinumdum ka kasamang kay Susminia Jennings. Oh, lalaki he, babae she. Unya butang it og maplura mo na third person singular. Ang third person plural usa naman they. Dili libog. Pero og ari ka mahigala sa dihamtam ka problema gyud sa third person singular. Dihamtam ka problema. Ha? Unsa itong tawag nila? Mo na nangutana bitaw ko tong kuan kay nakatanbong man ko mahigala atong kuan wala kay ko mo kuan jud kay kinini ang daghan man to mahigala niya kita no mga estudyante atong panahon na ya diri ko sa likod mahigala na minaw lang sa ko nangutana na ko ginagmay sad bida matud pa ako gipangutana pila naman day ka pronouns ron ha perti daghanan ako no kay ni indekin wa pud na isay-say kung pila pero ang basic balik gutas basic unya labi na kini mga tao karon labi pa karon na daan pa ganing naglibo gani kag unsa ng grammar unya human mapunaan pa gyud dugang mga pronouns. So ang tao mga higala og moadto ka makakita ka ni karon dunay ni duol ron lalaki or babae pag duol nimo waiter ka kon magutas waiter nga nanarbaho ra sa kasamangke. So pag duol niya pagtanaw medyo babae siya og kanang iyang gisulot pero ang iyang itsura ang iyang gidakon medyo di pagunsa nga do na magidakon gyud god nga medyo heavyweight sport. Para kanako katong waiter dili pud to nato basol mga higala nga ni sir kanang sir baya tahod na baya na mabitan na akong ginyan sa Inday Bambina ikaw Inday Bambina unsa man ikasuko ba nimo ng musir or unsa man imam ka unya malibog ang mga tao nga kuan malibog man tao unsa man magsabot na ng tagklaro og panalitan ka tutuang kay daghan masagod ni LGBTQ daghan man ni kayo kini si Boyke si Mikey tali ako papilon sa diskusyon kadali ani kay Sweetos la ani labi na si Mikey may gala kay daghan ig mga kuan siguro medyo daghan man ni kayo god kay do na may katong cross dresser na gyud do na may maupay pag namay uban nga maupay pag double blade ba namay uban na napoy uban gani hindi magpaila ha palaki-laki doon ay mga pamilya ng uban so sir gitawag na to nga may imam sa nato na ba sige kulatahan na ikihan na po noong kanang kalaki malitsura na po ka nga nung imam ko ni mo hanga ko na ang tanaw ko og masir man nagmamam nga wa lang magbugal-bugal dekin sir og para nako okay na lang na siya kay tahod man ha itahod man kay lisod man kayo panalitan na lalaki ron unya human lalaki doon ay pamilya doon ay asawa na may nana niya gawas doon ay pamilya okay po siya lalaki okay po siya babae gusto niyang dublihon yun na inana ba na may nana ay matod pa nila permiro naman ko niluon ako papilon si Boyke ug si Mikey kini maligri ito diskusyon ron kay mga maing laki ni sila sa diskusyon kini si Boyke ug si Mikey mga kuan kini kay mga do nagi experience HR ko ni do na may experience ko ni sila ato isgutan ni megala ning kuan ron standby lang sa humas pipila ka pahinomdom Straight to the point. Atong balikan mahigalas Jod Bacalso mga kagilaan bida nagawsan jud og warrant of arrest ni ani mga higala ang order sa husgado asa to'y pakita sa natutong order kasama nga names be ang order sa husgado ni ana kini ako ning ang warrant of arrest ni katong usa napa ning order kani ako sang basahon ning order mga higala ha onya aron masayod ang tanan giingon diri mga higala kuan ni RTC MTC branch 6 Cebu City People of the Philippines versus Jod Bacalso Criminal case number MCEB 25-00039 criminal case kini for grave slander mga higala by deed.
order with notice of arraignment and pretrial. Mato pa ni kining maong kamanduan dunay pagpahibaw sa arraignment o pretrial. Mato pa sa huwes. After personally examining the records of the instant case. Sa Bisaya pa, human nako nga personal pagsusi ang mga records ni ining maong kaso, the court finds reason to indict accused Jude Bacalso for grave slander by deed. Sa Binisaya pa, ang husgado nakakita gayud og rason nga dunay kaso kini si akusado Jude Bacalso sa kasong grave slander by deed. Matod pa sa huwes sa second paragraph, accordingly, let a warrant of arrest be issued against accused Jude Bacalso and or a commitment order in case said accused had been arrested already. Sa Binisaya pa, tungod niini, dunay kamanduan pagdakop. I-issue aron dakpon si Jude Bacalso. Oga, kinini ang dunay third paragraph, the recommended bond for the provisional liberty of the accused is fixed at 18,000 pesos. Dunay 18,000 pesos nga recommended mahigala nga piyansa. Mo'y girekomendar. Tentatively set this case for arraignment and pretrial conference on January 23, 2025 at 2 o'clock in the afternoon. So, nanay mo ni ang order sa husgado. Gimanduan mahigala na idakop na si Jude Bacalso. Nyadian ning warrant of arrest. Giingon dere, you are hereby commanded to arrest Jude Bacalso. Sa mga authority na ni, no? Kining usa, mo atong imong gipakita names katong warrant of arrest names. Asa man to da kana usa katong usa names katong ganina. Sa to pa ikaw gimanduan pagdakop ni Jude Bacalso, who is said to be found in mo ni iyang address, di ka lang ipaklaro niyang address. Onya or elsewhere, bisan asas Jude Bacalso dakpon. Onya gibutang dili tungod ini maong charge. So mo na ni, you are hereby commanded. Gimanduan ron ang mga otoridad nga idakpon si Jude Bacalso. Nadakpan na baka Jude, no? O baka nakapiyansa na baka. Kay nanay mahigalang warrant. Manikamot Jude ani nga dili sa madakpan og Biyernes og matungnan og weekend kay makatugi sa bilangguan. Iyagi ta na ni katawa mahigala. Pero atong balikan unsa may root cause aning kasuha mga sukid tig paminaw. Nagsugod guni atong without touching the merits of the case, ako lang ning balikan og hisgot kay labon dia si Idol Boyke og si Idol Mikey. Pulos sila nakaagi gyud og pagka HR manager, mga swito na sila may galang maghisgot aning kuan. Ako sa pangayon pag opinion labot ani kay diyan nas tong kuanon. Okay, ay may buntag Idol Boyke og Idol Mikey. May buntag Attorney Rufil, may buntag Idol Mikey. May buntag Happy New Year, Happy Attorney New Year. Rufil. May Happy New buntag Year. sa tanang mga naminaw. Idol Boyke, Idol Mikey. Karon pareha mo gyud mo na HR, no? Mga kuan ni graduate may psychology may gala. So, kini bang pagtahod nato ba? Malibog mo gud tagod. Kada bang way problema atong respetaran gyud ning mga inani, no? Lalaki, babae, ug mahigaw ta Biblia, lalaki babae raman pero karon na man gyud ning inani gud nga dili to ikalimod. Na man gyud ning third kuan gyud, naman ning LGBTQ. Nya daghan ta mga friends sad. In fairness nila mga maayos sad sila. Manay mga buutan, mga kugihan, no? Kadalanda ang mga mismo bitas tong drama na bas inday bambina gani, no? So sa lakto ato sa respetaran, mohatag tawag due respect nining mga tawhana Idol Boyke ug Idol Mikey. Pero nga to ba og masayop bitat nga mo sir taog mamam ta ni kalakiham. Lisod ba sad kaayo, no? Sa may imo ikasulti ni Idol Boyke ug Idol Mikey, mabalikan ta magini isyuha kay ni ana magini nya na warrant of arrest is Jod. Unya mao lagi na nga nanad bagita nga sir og ma'am na magina. Wa may in between gyud tingali. Sa ba Idol Mikey kamo mga HR. Sa inyong kuan dito inyong company nga inyong experience ni mo Boyke ug Mikey. But of course ato sang tagag respect but sir og ma'am na may kung hibaw-an oy basig na mo hibaw-an nga dugang. Unsa ba naa bay lain? Nga kuan tita tito na. Unsa ba ikaw unsa imong kasulti Boyke ug Mikey? Ay ikaw Idol Mikey. Kanang para lang gid mo Attorney Rufil no ato na magini nahisgutan sa niagi pero para namo lamang gisaktong pamaagi sa atong pag kung galing ikaw wala makauyon sa pagtawag sa usa ka tawo sa imuha nay saktong pamaagi sa pagkoreher or adunay saktong pamaagi para in town nga dili pud ba ulawan ang imuha nga gi-call out no. Okay. Ang sayod ta nga sa ato ang pagtubo ang atog yung nakatunan Attorney Rufil sakto to imuhang giingon he
og shirag yun. Oo. Mora gyud na nga to ang nakatunan, pero sa labi na karon sa modernong panahon, Attorney Rufil, di masagid nato ikalimod nga daghang mga nag-exist na nga mga pronouns karon Daghana, nga oo. gikinahanglan gihapon nga i-edukar ang katawhan. Oo. Kay tungod nasayod ta nga mas lapad na karon ang komunidad nga mas aktibo, so dili lang babay, lalaki na natay giilang parte sa mga LGBT community. Taas na gani kay nag-label, di ba, Idol Na nagunay Boyki? plus. Oh, LGBTQIA++++, Oh. no? So ang ato lang ani pag-edukar, pero dili siguro sa punto nga pakauwawa na to ang atong isig kaingon, Attorney Rufil. Ato na manggoy giingon attorney nga pwede ta assertive ta no, mo assert ta unsa ato ang mga advokasya, ato ang mga panglantaw, pero ang aggressive ta sa ato ang pag-assert sa usa ka butang dili pod pwede nga at the cost sa uban nga ano ba respeto sa uban. Kon tingali kanang og gusto unsay mo ipatawag nimo imo na sigurong hinayo sulti nga tawagan lang kog ma'am. Tinuod. Ano? Kana- Pare ba nang ngaan ba nga ila tamay ki. Oh, ya ila nya ang mga prospero. Pero prospero. Imo na niya. Tawagan lang kog pros. Kaya ikaw man nag-request niya karon niya ikaw magpatawag ana nga na unya magpasig-isog gadi mayo tingali. Tinuod. No, ikaw gud nag-request so, ang imong nga Teodoro. Minga Teodoro niya mo lain man. Ingon na. Pwede tawagan kog Ted. Kanang una sa tanang first encounter nila, Attorney Rufil, ikaduha, mas dapat gani mas unsay tawag ini mas maabi-abihon ta labi na nga waiter imong kaatbang or kada mga trabahante sa usa ka Oh, establishmento, bitaw. security guard. Ingon ana unta Kibo bitaw atong ka, pagtagad. Idol Mikey and Attorney Rufil, kani nga incident ba, makapahinumdom sa tanan nga, tinuod, adunay punto nga superior ta sa ubang tao, no? Sa lain-lain nga pamaagi, Yeah, oh. profession, education attainment o sa status. Pero lahi manggod na nga aduna tay ang nalak diri ang nakuwang ang pagrespeto basta mas ubos nato. Bitaw, Kay correct. ano, siya, iya pagonggi pa si ata batong higayon na Mikey nga, kaila siya sa mga restaurant, sa owner, kay nagawas Oh. ba to nga mga facts gito, no? Oh. Kanya, kanang inana ba nga, kahibaw na ko ka nga crew sila, nga tig-serve sila. So ikaw nga naa diha nga customer nga murag kumbaga sa setup higher level kanila. Correct, oh. Imong gipa-feel nila nga musamot silang kagamay atong Bitaw, higayon Attorney bitaw. Rufil. Kanya, mao na sa nindot kaayo Attorney Rufil nga nahisgutan tani because sa apology nga SOCMED post aning Jude Bacalso, iya nagibutang sa tumoy nga bahin nga may we all learn and heal from this. Karon ang kanang magkat-unta niya, kutubra nga nagkat-on, nagka-okay, wa man. Na nakatilaw gid siya. So kani dako gid ni nga sa iyahang punto Attorney Rufil ba nga na nalutsa na. Oh, nangiwaran. Dako gid ang pagkaton Attorney Rufil. Pero kanang ug balikan lang tong hisgutanan gani Mikey and Attorney kanang moingon sa LGBTQ nga kanang friendly nga environment. Di ba kita sa HR may kira ang mga HR kani ato kana lang PWD friendly ang atong company, inclusivity, hantod nga karon nga generation accepted na kay ni, di ba na ana sa inana may nga mga ipagawas nga memo nga kanang even kanang mga uniform sa public school nga usahay na ay mga tunghan nga okay ra sa private okay ra nila nga ang katong mga LGBTQ magsayal gyud kay mo ilang preferred even during graduation nagawas nga mga issues. Pero kay bawta nga kini manggod si Idol Mikey kung magasagingon na feel nga kita sila manggod nga community maubay mo ra bag ni hangyo nga inanaa mi ha kay mo ni among gusto. So sa sayon nga sa tinamban nga pagsabot kita may ni hangyo dili ta magpaisog-isog. Oh, correct. Inana nga punto Attorney ba? Kon guna, atong technical ha, baltan atong subject nga lahi ang command ug lahi ang request. Tinuod gyud. Command ka, mo tag mo tawag ni kuan. Ayo, request ka, pinahinay mo request. No, pwede ba palihog na ana, no? Di ba? So bukas sa dayo Attorney Rufil, ikaw kay balikan na tong incident, diba? Okay ra siguro ibutang ta lang o sige. Nasukok ka imong giingnan na waiter nga mao nga di ko sir. Pero kanang niabot na sa punto nga nagpabarog pa siya. Kabarog kang 2 hours barog. 2 hours nga pabarog unya in front of the public na mga tao nga nangaon, na mga tao nga nanglabay. Unya sa post pag yun niya medyo wata makauyon no. Ani kini kanila reaction pero sagad wala makauyon sa iyaha pong remarks kay tungod lagi mas naglabaw man gihapon hinuon ang garbo sa ang galingon. nakapalitan Attorney Rufil kumbaga siya bullied one person but the community, the public bullied him in return. No? Of course, wa ta kauyon sa mga naminaw, wa ta kauyon nga gibuli ni Jude ang maong lalaki. Pero lisod sa punto nga grabe nga mga mapagtamay niya. Luisa siya. He is also a victim of bullying. Unang kumbaga a dose of his own medicine, no? Nga di na palabi kay musubalik ra ginato. Mura bitaw kanang ang mga tao ni bully sa niya. Kay bully man ka, bully sa ka. Kung bosa ka ba? Kuyaw lagi hinuunan kon. Mo bitaw na bisag pag unsa ka kagamhanan. Dapat mga leksyon nga magkuan may kay. Bisag pag naa ka sa taas. Ay pagsalig nga naa ka diha ni gyud. Kanang mga panahon nga sumo kamo ang kita halo makida halubilo no sa kanang tao Pakisama. pagsama kaya kung pa nako ugya pa nang gisultian ning
Waiter niya paruga ba? No? Naalagi lain nga theory ani may Unsa may attorney. theory Kay kinagawa sa bunang picture anang laki attorney wala na blur ba? Di ba? Oh. Nga base kuno na ibo lagi si Jude. Pagtanaw lagi ko sa nawa sa waiter oy. Basin ko na ugos sa manabihani. Jude lagi magtubag ana. Basin og kuan atik lang iya nga kuan. Oh, palagot-lagot. Pero Palagot-lagot. gusto ra dito atubangon ana. Paduding-duding ra ba? Pero lang kamao lang kita makiksandurot. Mamo ni nagkakuan na niya. Bitaw di bitaw bilalim kanang kasabaan bitaw ka Mikey o Wiki. Tinoon. Kasabaan bitaw ka sa publiko ni adkayo eh. Tinoon. Niya ang nakapan attorney wa pagid si jurisdiction. Pakita lang ba? Ang naay jurisdiction nga mga saba niya much better ang katong immediate head. Kay professional gud si Jude kay bawon ta siya nga dili siya ang angay mga saba pasulti sa og kinsa tong head ato nga crew. Ang iyang saktong buhaton, iyang gisultig hinay, o niya wa niya pakawawi, wa niya patinduga, dili ba maklaro sa uban, no? Or adto siya sa amigo man kaniyang owner. Adto sa owner kan imo mga staff ba kuan na siya kay murag kuan man. Dito siya. Kay palebo na Mikey, kabantay ka Mikey og kay Boyki. Teka sa to mga silingan niya na labi na kanang mag-away na mga igsuon, nag-usag balay mo man na. Ini ka magaminyo na. Amay tabo ana, may maglain kay kung mag-usa sa usa ka balay, nanay mga anak kana. Maglaban na imong ginikanan. Kana mo na nga ang imong anak usa dito nagpabadlong, ayaw og hapaka. Nga ikaw na paala tusunon mo kayo. Pasuko to ginikanan. Imo sultian ginikanan nga kani mo anak ba manjo ikaw badlong ana mata ah. Mas mayin anak no. Aron nga siya mao imo badlong. Siya may naay jurisdiction. Oh, siya man Kay imo nang latuson nga makitang ginikanan nga imong gilatos, lahi mo na sa iyang pagtuo. May na siya mo latos. O imong i-call lang yung atensyon ba, di ba? Mura ra kung sa trabahoan pa attorney natin gitawag og escalation matrix ba. So kung na mga insidente mo escalate ka di ba kadiretso dito sa empleyado. Dapat sa gyud nga imo i-considerar ang palibot. Dili dapat public, dapat naka-private ngadto sa jud ka mismo sa immediate nga leader or immediate supervisor atong tawhana. Wala gi mga anggulo lang gid ang nakapait sa mga insidente. So kini tabo medyo dunay kakulian gani. Dakong kakulian kay di ba kamo sa HR mo man itong nabawaan nga og ang tao gani mo daygon mo in public. Correct. Pag mo siyang ikuno nga kasabaan nimo ng tao. In private. O imo lang itawag private. No kay sunod kayo. Wag na daw si Jude attorney nga picture. Mao mo gutong story. Na concern ba nga ni Dool may natoy di ba naman toy naglaing viral pod nga post Idol Boyki nga katong iya jung gi-describe nga nahibong sila nga sige nila toy ko. Balik nila. Gihapon. Puro ka tising baro nga. Kami sure na kaya karototon balik ta humalamang pipila kanumdom. Straight to the point. Atong balikan atong discussion labot anay may galang Jude Bacalso. Kay to na gyud no. Ang husgado gyud mo nakaingon nga gipersonal gyud og tan-aw sa huwis ang mga dokumento, ang mga records og siya nakakita nga do na gyoy rason nga magatubang gyud og kaso may gala kini si Jude Bacalso. Daghan masagoy kayo ikuan god kay simpre ang mga tao ba mura og lain-lain yun nila mga opinions, labot ani mga kagalaan, pero daghan masagoy kuan god murag nabutang og underdog ang waiter ining kalakiha, no? Nabutang sa underdog. So atong balikan si Idol Boyki ron taon mahigalag si Idol Mikey kay maminotas nindot tong kang Idol Boyki nga punto nga kini si Jude nambuli magud siya, di nabawsan siya, gibuli sad siya. Og nindot sa kining kang Mikey nga punto nga dunay mga matrix escalation Mikey, no? Inana sa ato mga higalang HR, kay kini mga HR man sila gyud no, nagtrabaho man ni gawas mahigala nga kini ng DJ ni pero mga HR sad ni. Man akong giingon ba nga basta additional kwarta, additional kugi. Dili kay mag-ari lang kita ining akap. Kakwarta-kwarta ta nahago masagita. Sama ining Mikey mahigala, kini si Mikey DJ ni. Pero mag-DJ ani diyan kumusaba. HR man sad ni. Ano bang gusto kag additional income, additional trabaho? So mahago atong gihaguan ang atong kwarta. Kay di man kanang hatag lang gyud hatag. Di mayo, no? Para nako man kanang akap, para nako medyo okay lang to 4 piece, okay lang ko to 4 piece. Pero kaning akap mahigala medyo questionable ni gamay ha. May ilang tudluan ang tao kanang trabaho niya, pag tudlog trabaho makakwarta na. Tudluan nimo unsa pagpangisda ay hatagi isda. Mo na akong punto mahigala kay makamao mo trabaho. Tarawa, kamao mo drive, ay uli sa trabaho mo, hapit og grab driver siya. O di ka additional income or baka
tudluan nimo og mga pagluto-luto or mag-bake og cake inana, hindi kita nawa. Og tudluan nimo nag-bake og cake, kasunod ana, post na sa Facebook nga di ana, ang mopalit og cake inana ha, order lang. So nakakwarta siya iyang gihaguan. Kanang mao nga kwarta. Nya sustainable na. Kaya lisod magay hatag-hatag lang ka ha. Wala ako lang ninalakbitan mahigala kay kini mga kauban mga kugihan kini ha. Nga kuan gid ba kana na ang motrabaho gid dubli trabaho kaingon ka mga kay galaag nahago sad kakwarta ta pero nahago sad ako tinuray lang. Ang lisod ana nga wa na gyud kay hago unya human mudawat nang ka medyo lahi puna no. Yang ato bang utang sa Pilipinas 16 trillion na ba? Jesus Ginoo ko. Ona say tinuod mga sukintig paminaw, no? Nakbitan ta na pero balikan nato mahigala na atong isgutanan in Jude Bacalso mga kaigalaan. Kaya nalutsan man ni warrant of arrest Jude karon. Kumusta ba ka nadakop na ba ka ni Jude or nakapiyansa na ba ka? Magsyata na ba ka ni mga higala? Nining mga puntuha karon. Balik ni mo Boyki og Mikey no sa ato bang diskusyon labot ani nga tinuod ba gyud na doon na magitaw nga ato lang gidawaton nga dunay mga greater og person nato doon na poy ubos nato inana no sa asa nga aspect og mahisgot ka og kanang aspeto sa kuan ibutang tag ngaras diving Boyki dunay mga maayo mo dive dito gyud nga kuan gyud mga technical divers pagabot mo dito kita inferior sa ta dito. Tagdi arata mo kapit dive ana kita sa 18 ko na gyud kasuy-suway mo ko na por di ta palabig palayo gyud ang uban gani na mga daplin mga damag kabo ng uban. So doon ay mga aspeto ari ka sa aspect sa kuan labaw ta kuan so yan na no so kitang tanan tao raman ta mabutang na to nga pareha tantanan og kuan no so mo na nga mayo siguro naan lang gyud ang pagrespetar Idol Boyki Idol Mikey. Sa imong additional nga comment ani Idol Boyki Idol Mikey. Kana gyud attorney pagrespetar and let's be sensitive, dapat sensitive ta sa matag usa, open mind ta kay bawo kita Idol Boyki and attorney Rufil, klase-klase mga tawo nga tumahimamat sa matag adlaw sa atong kana mo kaon ka sa gawas, mo biyahe ka, mo sakay kag jeep. Importante kaayo nga aduna gyud tay pagrespetar attorney Rufil. Bitaw no. Tinuod gyud ang golden rule attorney nga unsay di nimo ganahang buhaton sa imong kaugalingon, di nimo madangatan, ayaw buhatas uban. In which nahitabo karon ni Jude Bacalso ba nga wa niya damha mosangpot ani nga kanang kastigo sa katawhan hangtod nga naabot gud sa inani nga court attorney Rufil unya unsa ba kay background ani attorney no kay kasagaran magud unta og nagikan og kalisod makasabot ta ba unsa kalisod ang trabaho sa service crew inana ba di ba kaniya sa may hayahay gini siya nga nagdako or nasobrahan na ba iyahang panglantaw sa kaugalingon may kikimurag sikat ba siya sa unas TV mao gyud broadcast personality murag early nga mga years kadi pa inana ka kuan kaayo ang LGBTQ+ no so manghinaot lang pud ta attorney Rufil nga makuhaan natong pagtulunan kay of course ato ang kinabuhi dili ra mata diri kutob musaka man gid ta pero sa pagsaka nato ipabili natong atong mga tiil nga naa gyud sa ubos. Correct mo gina no nga kuan lang kita grounded lang kita kanunay Idol Boyki o Idol Mikey. Ano importante no nga bisa pag nana ka sa taas pero grounded lang kita mga higala kanunay ano importante lang dapita. Okay Idol Boyki Attorney Rufil, salamat sa kahigayunan. Again, going back to Jude Bacalso, dapat humble lang kita. Hindi na papalabis ato ang gibati. No, na mas ubos pa nato, mas ibabaw pa nato. Ang importante nga, aduna tay kindness sa uban, no? Kay dili lalim ang ilang gipang-agian sad. Alang sa IFM DYHP, ako si Idol Boyki. Ako si Idol Mikey. Tatak. RMN. Okay. Salamat Idol Boyki, Idol Mikey. Kini para kan Jude Bacalso ni. Sergio. You are not a girl, don't make me liar. Remember, boses mo ay very clear. Para ko puser, yan aking nahihir. Sergio, di ka madam. Wag kang feeler.
sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number one. Sangan sa kinitibok ang pwersa sa DYHP RMN Cebu kasamang Fernandez Banyok manamilit kaninyo pilagis pagingon sa tanang panahon o sa tanang higayon dalaygon ang Dios. Ibuntag Pilipinas, tatak RMN.